Ang pamahaw diha sa Ginoo. Philippians chapter 4 verse 19. Ug ang akong Dios nagsangkal sa tanan ninyong gitinanglan, sumala sa hingapi niyang bani diha ni Kristo Jesus. Usbon ako ayaw kalimot sa pagpalo, likes, comment o palihog i-share para masangya ang pulong sa Ginoo aron ang mga tao magpanalanginan. Unsa may buti pasabot sa pamahaw diha sa Ginoo. Nagisgot kini ni George, maoy in charge sa orphanage. Usa ka buntag niya na wala gyud sila pamahaw uban sa mga bata sa orphanage. Sa dakong lamisa na ay mga plato pero walay pagkaon, na mga tasa pero walay sulod. Ang gimo ni George, nagampo lang siya sa Ginoo. Si George nagtuo nga ang Ginoo mohatag. Ang pagtuo ni George wala naghulat og ebidensya, kundi buhaton ang angay buhaton bisan wala pay klaro nga tubag. Ang tawag nini ang pagtuo mo buhat bisan wala pa nimo makita ang resulta. Kita usab sa atong panimalay, sa atong negosyo ug sa atong ministeryo, kung walay klaro nga kapadulngan, padayon lang sa pagsalig og buhat kay ang Dios mutubag ra. Ikaduha, ang Dios muhikap og tao aron sa pagtagbo. Samtang wala pa nahuman ang pag-ampo ni George, day nanuktok nga naghatod og pan kay kuno gipadamgo siya sa Ginoo nga mohatag og pan sa orphanage. Ug wala pa gani nahuman ang ilang istorya, day nanuktok usa ka naninag gatas. Nadautan siya sa iyang motorsiklo ug gihatag niyang iyang baligya nga gatas sa orphanage aron gaan ang iyang pagtulak paingon sa repiranan. Usay ang tabang sa Dios moagi sa dili nato damha. Amen. Usa ka tawo nga gihatagan og burden, usa ka pultahan mokalit og abli para kanato. Dili ta angay mawadan og paglaom. Katulig son, ang atong nasinati mo tungkod sa atong pagtuo. Actually si George nakaagi nagdagang milagro, mao nga ang iyang pagsalig karon mas naligon pa noon. Ang atong kasinatian kaniadto mo'y pundasyon sa atong pagtuo sa ugma. Si Pastor Jerry Sumili Ministry mingon, ayaw kalimot sa mga panalangin sang una, kay kana pahinumduman mo'y pundasyon sa imong pagsalig karon. Ang Diyos nga naghatag og pan ug gatas sa ilang panginhanglan, mao gyapon ang Diyos nga mutubag sa imong pagampo karon. Ayaw kabalaka kang imong pamahaw nagpaabot na. Hallelujah. God bless you igsoon. Jesus loves you.